Pinoy pole vaulter AJ Obiena ikalima sa FBK Games. Filipino pole vaulter AJ Obiena nitugpa sa ikalimang pwesto sa FBK Games sa Netherlands. Gihuwiran ni Obiena ang 5.66 metros nga giambak usab ni American na Keaton Daniel og Dao Xiang sa China. Apan si Obiena mitapos sa ikalimang pinaagi sa countback sa makaduhang higayon nga misuway paghawas sa 5.56 metros. Napakya siya sa paglukso sa 5.74 metros sa tulo ka pagsuway. Ingon usa ka sang putanan ng tanan nga tulo ka mga Amerikano nga nakakuha sa podium. Kadto maoy unang duwa ni Obiena human malampusong nadipinsahan ang iyang korona sa Asian Championship sa miaging semana. Sunod niyang makigsangka sa Oslo Business Games karong Hunyo 12. Kini si Idol B sa 93.9 IFM. Di kapugnan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.